private lot ba ini dire? Oo, may bawa na to, private lang. Ano private lot man ni dire nga Boracay mo na ingon siya. Pataka man lang mo. Ay, itong Boracay oh. Dire may Boracay pataka man ingon. Hindi ka ba umubasa dong? Na boss, pasensya kay boss, pasensya ni kay ma'am. Dato ko, wala magbuot na ako. Aligo, alibert. Bangka lang mo dito. Run. Like a guy who could treat me right. Boy, take a chance, will you let me ride? Birds! Ay, boss. Asisi ko. Mugawas ko. Ilawom ko lagi, ilawom. Birds, alir god. O sana mo ni giingon nila dire og kwan, lambog. Napa sa unahan, so sa to pa dili ni lambog dire. Sige, asisi ko ato talaga sa napitan ng lambog. Birds, alir god dire birds. Asa man na dapitan ingon nila dire day nga kuan day Boracay day. Ingon ka na kuno na dire dapita. Dari to, praktikura na dapita boss oh. Tanan dito nila. Takay wa pa kana ng Boracay. Uban ni ko ga. Pusing. Uban ni ko kung asa na dapitan ng Boracay kay gunahan kong maligo. Tanan lang sa unahan, kay sweet ko sila dapita dire. Dire kay unsa man na lagi na daghang alimatok lagi. Unsa man na siya? Unsa man na punitar gud unsa na? Ano mo sila tanaw? Kuning tawag nila lusay sa kadagatan. Lusay. Lusay. Laro ha? Sa dagat. Basig imo ra kung tikat-tikat. Doon kini siya Taruhan ng imong sa dagat. basig imo kung tikat-tikat na. Sige paguna ato na pangitaw kung asa na dapitan ng Boracay. Boss, laro na boss, straight na po. Mo ni gitawag nila og Little Boracay. Mas nindot pa na siya diha kaysa diha sa puti nga bus. Kanina mo ni Little Boracay. Yes boss. Unya mas tinaw pa ni siya kaysa dira. Oh. Mo ni gitawag na boss nga Little Boracay. Kung isog nga ni ka boss, na ko'y challenge nimo, lumbaan ni taglangoy nga to paingon. Believe kay ko nimo boss kung mo kuan ka sa kuang pagsulay nimo. Asa ato pa ikaw taon ako muhatag kag pagsulay nako. Dili man taingon boss. Ato ang kuan kung believe ko nimo kung musunod ka sa ko'y challenge nimo. Unsa man imo i-challenge nako day? Lumbaan ni taglangoy nga to paingon. Balik trip paingon. Wadto ta didto. Then mubalik ta puta pa dong dire. Oh. Unya kung makakuha na ako na nga challenge isog na ko. Di, believe kay ko nimo. Urot akong believe nimo. Unya isog na ko. Amo guti ka, believe kay ko nimo. Unya ikaw isog ka. Dili ko isog boss. Aso Sikan ako nimo. Amo guti ka. so mo believe ka na ako kung mulangoy ko dira maglumbatag langoy da. Oo boss, sige boss. Sige. I accept your challenge. Oh, unsa pa kiwat nimo? Bukas na. Sige boss. Sa gitna ng kalawakan, magandang dilag, puso ko iyong nabihag. Ma'am, naay naligo sa imuhang kwan, ma'am, pool, ma'am. Unsa man ning mga tauhan na oy nangaligo manuod sila. Hoy, dong. Private lot man eh. Suk ka ka.
buhat ning langoy katong kanyan dito nga perting itong mama. Kauban ako si Borge Alvin at si Jennifer Bohol Official. So huwag niyo kalimutang i-subscribe yung YouTube channel niya at kay Borge Alvin. So ano masabi mo? Thank you pala sa lahat ng sumusubaybay sa amin sa YouTube channel. So huwag niyo kalimutang i-subscribe yung YouTube channel nila. Salamat kayo sa mga sumusuporta sa amin sa YouTube channel na mo. Thank you sa tanan. Ayaw kalimot, i-subscribe si Katropa. Jennifer Paul Official after service. So ayaw niyo kalinte ang Battle of YouTuber ang ilan diri sa akong channel. August nandito ang Kasmas TV, duwa o kang Borge Alvin. So Huwag na mo ilang yung challenge, comment down below. yo, comment lang sa ubos kung nangamoy ganahan ipa-challenge sa pagbuhat sa mua.